Yuhu! Ansa naman eh. Kabalos ng mga bike. Good morning. Pisti. Oo. Yuhu! May bungkag. Buntag di kaya ba? Buntag palang budol na. Walay. Kanang isa marag pahulay naman daan. Manakit yung mga baga, no? Last. Makaginhawa pa. Last naman eh. Grabe putbol. Una nga subida, last na dito. Oo na sir. Ano, patag na diyo na ano? Kira, pulay siya. Kapuya eh. Kuya. Yee-hee. Sada sa view eh. Tarik yung view. Siga-sigang ilaw. Lasa ni. Sabi. Patag. Lasa ni. Ayaw lang hangad. Pwede mo makita sa video ba? Tuloy ka. Nagtulura naman ni sila. Legit na. Last na lang na. Last na. Oh. Basin last na ninyo ng kuyog ba? Nakondera katulad. Yuhu. Walay. Ole, Searching. Pagliko na rin. Surprise. Tanawa lang niya rin. Loh, padayon mo yun siya oh. Oh, kaya naman di ay. Otong mangaling motor oh. automatic transmission mo na. Kita pa. Ansa naman eh. Kabalos ng mga bike. Oh, grabe oh. Hilaws lang. Last na. Grabe. Last na bay. Recovery na sa taas. Yuhu! Jadi karon palugar ka di mo to. Dagan na mabuti. Malingaw na mo diya sa nahagi, downhill lang din. Chill lang. Patag na gino. Ay lang napatag, panaog pagid na. Finally. Reward. Isa kung sa ka subidahon sa kinabuhi. Lagi pa ibahadag hulat.
Sayang kayo mo down, naputol ki. Paren. Kok may dakop diri? Dihandos. Ya, di ko taman. Di ko taman mo. Naog ko panuliran. Di ko tama. Ah. Mana nilikod ka? Oh. Ayaw sa kinana ba mo na matumbak ha. Kanang muad to din ka sa tubangan ba? Tatakat! Trail lagi pangita ha. Kanais karon juga kayo. Wah.
Ano to isa? Dito na ito siya. Kira ka? Hindi ko kasalig sa akong brake sir eh. Ini grabe kayo, munong ko. Sabi na, namumuo na ka ba? Tama ka pero. Eh, ilang gig kasi piyat. Ilos. Ah. Na. Woi. Kabayo. Bukan nak manipak. Boleh ba? Loh, Hero. Laos lang. May nakasangit sa mong ligid ko ano. Sanga na, nalambod sa mong rotor ba? Oh, na yung bridge. Oh, Nero. Pandesal. Barato, tag-piso, pandesal.